Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Happy New Year, Happy New Year, Happy New Year na tong tanan. Magpasalamat gyud ta sa Dios kay miabot pa ta nining 2026. Ang uban tingali wala busa dunay misyon ikaw ngano nga kita buhi pa. Mao na nga mamalandong kita unsa man gayod ang ipabuhat sa Ginoo dinha sa imong panimalay, dinha sa imong barangay, dinha sa imo nga lungsod o sa imong dakbayan. Salamat kaayo sa tanan nga mga kaparian nga mihimo gayud sa Misa de Gallo, mihimo gayud sa tanan nga mga activities alang sa pagkaluwasan sa katawhan. Salamat kaayo ninyo tungod kay pinaagi ninyo nahatagan gyud og pamalandong ang katawhan. Busa akong timbaya ngadto sa mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis, tambayayong usab nakugpasalamat ang mga religious men and women, mga madre, labi na gyud ang mga Triumph Sisters, ang mga Sisters of St. Joseph nga gipanguluhan ni Sister Bano, ni Miss Sister Aida Bano, ingon man usab sa mga Mercy Sisters. Ako tamong gipasalamatan. Kuan di ay karong gahapon di ay akong pasalamat pod ni Father Rolly Lagada kay dinha sa alas 2:30 amo man nga gihimo ang misa alang sa Divine Mercy Community Group. Busa ngadto ni Father Rolly Lagada ug ni Father Romel Rodinas kagahapon Domingo, Enero 4. Salamat kaayo sa tong panagtagbo. Ug ako po di ay nga greetings ngadto ni belated birthday greetings ngadto ni Frede Leong. Nag-birthday siya ngadtong Sabado, January 3, 2026. Nag-birthday siya. Ug daghan kay sa gipanghatag diri sa Archbishop's Residence. Nalipay kaayo ang mga kaparian, nalipay pod ang mga workers diri sa balay sa Arsobispo. Salamat kaayo og belated happy birthday ngadto ni Freddy Leong. Ako po di ay ipahibalo nga kanang akong hangyo sa mga kaparian nga atog yung iampo ang pag-ampo alang sa Jubileo de Diamante sa pagkalokal nga simbahan sa Osamis sa 2026. Ako gipahibalo ni tungod kay kanang murag nakalimtan sa uban nga mga pari nga magmisa dili man nila iampo ang Jubileo, ang pag-ampo sa Jubileo de Diamante. Muna nga mga kaparian ato maning obligasyon bisag mo taas pero kinahanglan atong iampo, atong ihalad ang tuig 2026 hangtod sa January 27, 2027 isip usa kapangamuyo alang sa Dios nga mamahimong successful and fruitful ang kasaulugan sa Jubileo di Diamante. Akong hangyo mga kaparian, please pray atong iampo. Please pray the prayer for the Diamond Jubilee of Osamis sa local church in 2026. Osbon ko akong nabantayan ng ubang pari dili mo ampo mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Hangyo ni nako nga ayaw na ninyo kining interpreta nga kining I am washing the dirty linen in public dili. Hangyo man ni nako nga ako mohangyo sa mga kaparian nga iampo gyud kini. Usab ang ato nga opening sa 75th anniversary karong January 27, 2026. January 27 usa kini adlaw kini nga Martes, January 27 ug mao pod kini ang pagkahimo nato nga local church niadtong January 27, 1951. Busa karon mao ang kining January 27 mao ang opening kay nga ato yun nga 75th anniversary ato mang sa ulugon sa November 9, 10, 11, 12. So ang opening sa 75th anniversary karong January 27, 2026 ug magsugod kini sa alas 8 dinha sa Kuta Shrine. O
dunay prosesyon nga pagabuhaton padulong ngadto sa cathedral o muhunong kita duha ka istasyon, magampo kita nya. Ang in charge ini mao si Father sa prosesyon dina sa kuta, si Father Jason Panagiton, ingon man usab ni Father Cody Sarinas. O adto sa istasyon sa asa ta muhunong kadiyot mao si Father Marvin Osmeña. O ingon man usab kining ato gayud nga hinumduman nga doon natay prosesyon sa January 27 agi pagbukas, pag-abli sa kasaulugan sa 75th anniversary. Prosesyon alas 8 sa buntag, unya padulong kini ngadto sa cathedral, sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Akong giauhag nga ang matag parokya ha, maningkamot gayon nga dunay delegado. Matag parokya adunay delegado nga kining sa ilang Parish Pastoral Council. O akong gihangyo usab nga ibalik-balik kini pagpahibalo din nga sa ato nga radyo sa ang DXDD ang pulpito sa kahanginan nga mopahibalo sila nga giauhag nako isip Arsobispo nga mo tambong ang mga Parish Pastoral Council sa matag parokya, 31 ka parokya sa Archdiocese sa Osamis, mutambong sa prosesyon agi o pagbukas sa ato nga kasaulugan sa local church karong January 27, 2026. Ang magsugod kini dinha sa Kuta Shrine alas 8 sa buntag, padulong ngadto sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception sa Osamis. O ang in charge sa liturgy mao si Reverendo Padre Cody Sarinas. Usbon ko paligog atong iampo yun permi iniguman sa misa ini sa dili pa ang panalangin ang pag-ampo alang sa Jubileo de Diamante sa paggalokal nga simbahan sa 2026. Og ingon man usab ako nga ipahibalo nga sa July 6 to 13 ang Catholic Bishops Conference of the Philippines muanhi sa Archdiocese sa Osamis o muhimuon ang plenary assembly from January 6 to 9 mao ang retreat unya 10 dunay sa January 10 sa July 10 mao ang suri-suri pod ang sa mga obispo ni January 11, 12 ug 13 mao na ang plenary assembly nya inig November 9, 10, 11, 12, 2026 mao na kana ang ato nga celebration sa Jubileo de Diamante kung 75th anniversary of the local church. Taas yun ang akong nasultiron pero importante nga ako kining mapahibalo. January 27, 2026 opening of the celebration of the 75th anniversary. Gihangyo ang mga Parish Pastoral Council officers and members, mga nga muapil 31 ka parokya nga muapil sa mao nga kasaulugan o gihangyo nga ang muadto sila sa Kuta Shrine ug sugdan ang prosesyon sa alas 8 aron dili kayo init padulong sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Nining adlawng Lunes Enero 5 sa dili pa ako mupadayon akong ipahibalo pod nga kanang iniguman ani musakay ako sa eroplano padulong sa Manila unya moadto pud ko sa Cebu tungod kay ako man nga celebration ako nga ika 24 ka tuig pagka obispo 43 na ko ka tuig pagka pari o 24 ka tuig pagka obispo karong January 10 o moadto ko sa Manila nya ini January 7 moadto ako sa Cebu doon na kami reunion sa akong mga elementary classmates batchmates nya magmisa ako pasalamat sa ako nga pagkapari sulod sa 43 ug ingon man usab pagka obispo sulod sa 24 ka tuig mao na nga mo kuan pud ko maglipay-lipay pud ko
we have to give joy to ourselves. Nya mo suroy ko, madto ko sa Manila, madto po ko sa Cebu, sa Pitsa Nueve, mobalik ako dinhi unya inig alas 10 sa buntag, moadto ako sa Pitsa Nueve alas 10 sa buntag, moadto ako sa Oroquita tungod kay do na may kahugpungan, do na celebration ang Duping Bible Apostolate nga paghahimuon dinha sa Oroquita. Ang ato nga Bible Apostolate Director mao sa Reverendo Padre Emmanuel Pudyutan. Pusa ako ang mumisa sa opening mass sa alas 10 sa buntag. At tanawon ako o alas 10 o alas basta mao kana ang schedule. Balik ta sa ebanghelyo, ang ebanghelyo karong Lunes, Pitsa 5, Enero 5, atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Sa pagkadungog ni Hesus, nagibilanggo si Juan, miadto siya sa Galilea. Bibiya siya sa Nazaret og didto puyo sa Capernaum, usa ka lungsod nga daplin sa lanaw sa Galilea, sa kayutaan sa Zabulon og Neptali. Sa ingon natuman ang gisulti ni propeta Isaías, yuta sa Zabulon ug yuta sa Neptali, agianan padulong sa dagat, tabuk sa Jordan, Galilea sa mga dili Hudiyo. Ang mga tao nga nagpuyo sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Kanila nga nagpuyo sa mangitngit nga yuta sa kamatayon, mudanag ang kahayag. Sukad ni adto, si Hesus nagwali nga nagingon, hinulsuli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Si Hesus misuroy sa tibuok Galilea, ug nagtudlo sulod sa ilang mga sinaguga, ug nagwali sa maayong balita, bahin sa paghari sa Dios, o nag-ayo sa mga masakiton. Mikaylap sa tibuok Syria ang iyang kabantog o gidala ngadto sa mga tao ngadto kaniya ang tanang nagantos sa nagkalain-laing mga sakit ug mga balatian, mga giyawaan, mga patunon, mga paralitiko, iyang giayo silang tanan. Daghang mga tao misunod kaniya gikan sa Galilea, sa Decapolis, sa Jerusalem, sa Judea ug sa tibuok Jordan. Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo nindot kaayo. Gasugod biya sa pag-ingon, sa pagkadungog ni Hesus nga gibilanggo si Juan, miadto siya sa Galilea. Atong hinumduman nga ang Galilea adunay bati nga dungog. Tungod kay kining Galilea gipuy-an manggod sa nagkalain-lain nga mga tao. Unya ang mga Hudiyo miila nga kini lugar sa mga makasasala. Tungod kay ang Galilea didto man magpundok ang mga Hudiyo ug dili Hudiyo. Didto man nagpuyo ang mga Hudiyo ug dili Hudiyo. Dili na kayo lunlon, dili na kaayo lunsay ang ilang pagka anak sa Dios. Tungod kay ang mga Hudiyo milaman nga sila lamang ang balaan, sila lamang ang chosen people. Busa ang Galilea murag dunay bati nga dungog. Busa ato diay gyud nga iampo ang Ginoo, mobisita gyud diay sa lugar nga dili maayo. Kana bitong magmisa bitaw ko nga kanabang dunay mga tao nga murag giila nga murag public sinner. Nga kanabang dunay mga tao nga misimba nga unya ingnon dayon sa mga kining mga balaan kuno nga uy ngano man nga gipaapil man ni Archbishop og pagsimba kanang tawhana nga makasasala man na. Kaangayan yun nimong muhukom no. Dili baya maayo. Tungod kay karon ang atong ebanghelyo gahisgot nga si Hesus mitaak miadto o gani iyang gipuy-an ang Galilea. Ang Galilea adunay dili maayog dungog, sanglit lugar man kini nga gipuy-an sa mga dili lunlon nga mga Hudiyo. O gatuo ang mga Hudiyo nga kini lugar sa mga makasasala. Ug sa ko nang gikaingon, sama nga kun aduna magmisa ako, unya
dunay tingali gitawag gitan-aw nila nga usa ka makasasala ug dayon sila ingon nganong gipaapil man ni Archbishop ang maong tao nga kana makasasala man. Mga bag-o nga mga Pariseo kamo, nganong gihukman man ninyo ang tao, dili baya maayo ang inyong gisulti. Upadayon kita sa pag-ingon. Sa ako nang giingon, ang mga tao nga nagpuyo sa kangit-ngit, nakakitag dakong kahayag. Sa pag-adto ni Jesus, sanglit, gitan-aw man sa mga Hudiyo, nga ang maong lugar, naputos sa kangit-ngit, naputos sa pagpakasala. Apan ang atong Ginoo miingon nga pinaagi niini iyang gipakita ang kahayag kanila nga nagpuyo sa mangit-ngit nga yuta sa kamatayon madanagan sa kahayag tungod kay ang tinuod nga kahayag mao man si Hesus ang Dios nga nagpakatao. Mao na nga si Hesus ang kahayag miadto sa Galilea ang giingnan nga giputos sa kangit-ngit tungod kay gipuy-an sa mga makasasala. Apan ang Ginoo mismo mao miadto didto aron mahatagan og kahayag ang katawhan. Ang role yun sa pari mao gyud nga iyang tan-awon, iyang yun nga dawaton, iyang yun nga kining doon na gyud siya'y open hands sa tanan nga mga tao. Tingali ang tao nga miduol kanimo wala pa makahinulsol pero ayaw siya o kining itakwil, ayaw siya o isalikway. Imong hinumduman nga grace comes not immediately but it will be felt by the person concerned little by little. Ang grasya sa Dios moabot apan dili kini masinati sa tao kay hinay-hinay manggayon ang grasya nga motuhop sa kasing-kasing sa atong isig katao. Muna nga dili nato sawayon kung ang usa ka makasasala sa imong panghuna-huna miduol sa simbahan. Hinunua ato siyang pasudlon ug ato siyang iampok. Ato siyang istoryahan unsa gayon ang pagtulunan sa simbahan. Importante kaayo nga atong ikapakita ang atong gugma. Si Jesus mingon man unsa man yun ang dako nga balaod, unsa man yun ang dako nga sugo, ang dakong sugo mao man gayon ang pagigugma sa Ginoo ug ang pagigugma sa imong isig katao. Kung ang usa ka makasasala sa imong panghuna-huna muduol kanimo, ayaw isalikway. Mao kini ang gihimo ni Jesus. Miadto hinuon siya sa Galilea, ang lugar nga napuno sa kangit-ngit ug pinaagi sa iyang pag-adto didto, sanglit siya ang kahayag nadanagan ang lugar nga anaa sa kangit-ngit. Ug tungod ni ana ang mga tao mituo kang Hesus ug diha ilang gidala ang mga masakiton. Si Jesus misuroy man sa tibuok Galilea o nagtudlo sulod sa ilang mga sinagoga gawali sa mayong balita bahin sa paghari sa Dios. Sa diya nga si Jesus misulod sa sinagoga, ang mga tao midala sa mga masakiton kay mikaylap man ang iyang kabantog. Ilang gidala ang mga nagkanilain nga mga tao nga may sakit, may giyawaan, may patulon, may paralitiko, o giayo ni Jesus silang tanan. Kanindot, no? Pahinumdum po ni. Ang ato raba nga gobyerno, wala raba gyud bubayad pa sa 60 billion pesos nga ilang gikuha sa PhilHealth. Hinaot unta nga ang gobyerno magmatinud-anon PhilHealth gud ni. Kay kanindot unta no, kung ang PhilHealth mutabang yun sa mga tao 60 billion pesos tinarungon yun ni og gasto ba haron wala na gyud kanabitong masakiton nga muhilak tungod kay walay ikapalit og tambal. Ang 60 billion pesos gikuha
Marcos government, please be honest, be sincere in your governance. Importante kaayo kana magtinarong aron ihatag sa katawhan. Karon na pod, doon na po'y gibana-bana, doon na pod sila'y plano nga minusan ang kuhaan sa budget 43 billion pesos. Akong basahon ang Inquirer.net nga gibutang niya dina sa social media nitong January 3, 2026. The proposed 2026 national budget could delay pay increases and retirement benefits for teachers, civil servants, and uniformed personnel after more than 43 billion pesos in mandatory personnel benefits were moved to the government and program appropriations. 43 billion pesos nga andam uta kini para sa benefits increases and retirement benefits sa mga maestra, sa mga civil servants o mga uniform personnel. Pero gikuha man ni noon o gibitang ngadto sa unprogrammed appropriations. Mao na sab kini ang sinugdanan sa korupsyon kay unprogrammed appropriations man. Usbon ako ha, January 3, 2026, Inquirer.net. The proposed 2026 national budget could delay pay increases and retirement benefits for teachers, civil servants, and uniformed personnel after more than 43 billion pesos in mandatory personnel benefits were moved to the government and program appropriations. Mao na sab kini ang sinugdanan unya sa korupsyon. Muna nga, Mr. President, unsa man gyud ni? Ngano man ni? And why will you sign that budget when you know nga kining unprogrammed appropriations would be the source of corruption? Ay, kanimo, Mr. President. Nagsulti ako niini tungod kay si Jesus miadto man sa mga lugar o gidala ang mga masakiton, gidala o giayo ni Jesus ang ato untang gobyerno, mudala unta, muhatag unta ngadtong 60 billion pesos sa PhilHealth aron ang mga katawhan dili na maghilak kay dunay tambal nga ikadapat sa ilang sakit o hinaot nga mahinumduman kini o daghang mga tao misunod kang Hesus gikan sa Galilea, sa Decapolis, sa Jerusalem, sa Judea ug sa tabok sa Jordan. Ang punto mao nga because Jesus is authentic, honest, and sincere in his preaching, people were attracted to him. People were loyal to him because of his sincerity. Mga igsoon, ang atong ibanghilyo karon gahisgot gayud nga ang Galilea nga gitan-aw sa mga Hudiyo nga usa ka lugar sa makasasala giadto ni Hesus tungod kay ang iyang pag-adto mao man ang paghatag og kahayag aron kadtong mga tao nga naa sa kangit-ngit sa sala madan-agan. Ug tungod niini ang mga tao nakakita sa pagkasinsiro ni Hesus sa iyang pagwali ug sa iyang pag-adto sa sinagoga ug sa iyang paggawas sa sinagoga. Ang mga tao miadto kaniya gadala sa mga masakiton, naayo sila. Hinaut unta na ato kining hinumduman na si Hesus mao ang kahayag. Igsuon ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Again, akong pahinumdum sa mga kaparian, nga ilag yung iampo, ang pag-ampo sa Jubileo de Diamante alang sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis. Atong iampo aron mamahimong successful and fruitful ang atong kasaulugan.
ang pag-open sa 75th anniversary nga pagahimuon karong January 27, 2026, sugdan kini sa ang assembly area mao ang Kuta Shrine. Unya maghimo og prosesyon padulong ngadto sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Akong auhag ni Father Cody Sarinas, ni Father Jason Panagiton, ni Father Marvin Osmeña, o ingon man usab sa ato nga choir nga unta sila mangandam gayod sa kasaulugan sa opening sa ato nga January 27, 2026, opening of the 75th anniversary. O hangyoon po di ay. Hangyo, wala pa makasulat, pero magsulat kami ngadto ni Ma'am Lucille Maglasang sa MIT nga among hangyoon ang banda nga moapil sa maong prosesyon sa January 27, 2026, alas 8 sa buntag. Magsugod diri sa Kuta Shrine. O ako pong auhag sa mga katawhan nga moari gayud kita sa Birhen sa Kuta. Importante kaayo nga atong ikapakita ang atong gugma sa mahal nga Birhen Maria. Ako pod nga dasigon ang mga kabataan nga moeskwela gayud kay karon mauman ang sugod sa pag-eskwela January 5. Ako pong hangyoon ang atong mga teachers sa public schools o sa mga private schools sa Archdiocesan Commission on Education. Akong hangyoon si Dr. Rosa Lantaka nga mo pahibalo nga ato gayud ang mga dasigon, ang mga principals, ingon usab ang mga teachers sa Archdiocesan Commission on Education nga on time gyud aron makalimpyo tingali sa Domingo unta gilimpyuhan unta ang mga classrooms kay aron dili mag-allergy ang matong mga kabataan. Anyway, dasigon ko kamo nga atong hangyoon ang atong mga kabataan nga moapil gayud ug moadto gyud sa eskwelahan sa January 5. Katapusan, ako ta kamo nga ingnon, a happy heart is the best way to begin the new year. A happy heart is the best way to begin the new year. Cheers to whatever comes next. Rely on God's grace. Do whatever God tells you to do. Happy New Year na tong tanan. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nagisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Padayon kita nga mag-inampuay. Atong iampo ang successful and fruitful celebration of the 75th anniversary sa ato nga lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis. Ang Ginoo mo mamati gayud kanato kundo natay tinud-anay nga pangamuyo. God bless, mabuhay tayong lahat.